Subay sa pagminos sa mga Korean nationals nga mibisita sa Subo, Department of Tourism Region 7 ug Lapu-Lapu City Tourism Office mihimo og mga lakang aron masulbad ang mga nag-unang hinungdan niini. Aniya ang Part 2 sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Tuyong mipatawag og tigom ang Department of Tourism Region 7 uban sa Lapu-Lapu City Tourism Office ug sa tanang mga tourism stakeholders sa Dakbayan. Ilang hisgutan ang safety issues nga nakaapekto sa turismo sa Lapu-Lapu City. Nakaabot sa uluhang buhatan sa Department of Tourism ang gihulagway nga mga scam-related incidents palibot sa usa ka dakong resort sa Barangay Maribago. Kini naglakip sa giingong mga hupo-hupo, pagpangayo og dagkong plitihan sa mga PUJ, tricycle drivers ug e-bike, pagpugos sa mga turista nga mohatag og tip, mga solicitations ug pagda sa mga turista ngadto sa mga tindahan nga gipaburot ang mga presyo. The Department of Tourism Region 7 will conduct a Filipino brand of service sa atong mga barangay officials ug tanod. So it is scheduled next month. We should have the same level of understanding unsaon nato na unta ang atong mga bisita maabi-abi sa katanan na destinasyon na sakto ang atong gihatag na impormasyon, sakto pod ang pagdala sa tanan. Samtang matod ni Lapu-Lapu City Tourism Officer Gary Lau nga mahulagway nga alarming ang hitabo apan gipangitaan kini og nga pamaagi sa Tourism Office nga masolusyonan. In one way or the other, yes, because makuhaan man gyud. Makuhaan man ang ato ang say tawag ni ini, makuhaan man ang ato ang gamay nga panginabuhian. But dili dapat tamuhunong or mas stagnant because of the declining current visitors or tourists that are coming here. Ang atong kagulan kung wa na gyud manganhi. Ning buwan na lang, gibisita sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City Tourism Office ang China ug milagda og sisterhood agreement tali sa Cebu City sa Central Shandong Province. May gipadausab nga delegation ang Dakbayan sa Osaka World Exhibit sa nasod sa Japan. Matod ni Gary Lau, malaumon sila nga ang duha ka mga dagkong kalihukan makadani og dugang mga langyong turista gikan sa China ug Japan nga mobisita sa Lapu-Lapu City ug sa Subo. Susama usab ang panahom ni Mayor-elect Cindy King Chan. We hope that with the new ruling ron na visa-free ang India, so there will be muhulip, no? India na sad ang mo are, no? So it's really up to the national sad ug ilabang i-ease up ang mga visa requirements sa ubang nasod, no? Hinuon gipahibaw usab sa tourism officer sa Dakbayan nga nihimo usab sila og mga pocket meetings kun ginagmay-gagmay nga tigom uban sa mga hingtungdang sektor. Sama sa gilusad nga tigom niadtong Domingo sa mga opisyal sa Barangay Maribago, tali sa mga vendors ug mga tricycle drivers uban ang tourist police. Importante pod nga ang ato ang mga tourists pahibawon pod sila nga to be aware ba, no, by promoting the use of accredited our tour guides and our tour operators. Kay mulusad man ang DOT o turismo iwas scam. Isip chairman sa Regional Peace and Order Council, mato ni Mayor Junard Ahong Chan, lakip kini sa ilang gihingusgan, ilabi na nga ang turismo ang nakatampo og dakong pahat sa panudlanan sa Dakbayan. Gimanduan na to ang atong kapulisan nga sikupon gid nato kining mga matang sama ni ini, no, nga para nato wala ni luna para diri sa atua, which is kita mo nay ato ang bread and butter ang turismo unya mawagtang ni siya mawa ang tanan. Dili ikalimod nga dako ang epekto sa turismo sa ekonomiya sa nasod. Gani sa Lapu-Lapu City kini ang bread and butter. Busa ning pagmenos karon sa gidaghanon sa mga langyong turista nga mibisita sa nasod, magsilbi unta kining wake-up call sa ato ang nasudnong pangagamhanan nga mohimo og mga konkretong lakang aron makuha nato pagbalik ang titulo isip one of the favorite destinations in Asia. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Mirondina, ug kini ang akong short dokyo.